Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Ayaw siyang iangin sa imong mga kabuang. Nahibaw ko nga akura ang imong tuyo. Dili na kinahanglan nga iangin pa nimo ang mga inosenteng mga tao. Hunungan na ni mga binuanga. Diyan ako! Andam na ko itugyan nga akong kinabuhi diyan nimo. Basta imo lang hatagan o kagawasan si Nelson karon dayon. Usa pa imo gipaabot tuling. Buhiin na si Nelson karon dayon. Usa pa imo gipaabot. Hatagi kagawasan si Nelson. Og ayaw na siya iangin pa sa imo mga daotang binuhatan. Ika na. Nalipay kay kong dako sa imong gisulti karon. Ay, ala Nelson, kupti ng babayhana. Paglihok. Ayaw paglakaw, Idana. Nelson, ayaw paminawa ang iyang tingog. Lakaw og biya dayon dinhi. Ay, ente siya. Ayaw paglihok. Nelson, utang buot ayaw siya paminawa. Lusa ang imong kaugalingon. Biya dinhi. Ay, karon wala kay mahimo, Idana. Panahon na ron mawiunan ako ang gagat eh. Nadugay na nimong gikutan. Ay, asa naman na gagat. Naglahi na hikapan bukang gumana. Asa ni mo tagoy ang batong gamhanan sa dana. Wa na ko ang agate. Tungani ko! Asa ni mo tagoy ang agate? Asa ang agate, Idana? Iuli ang agate kung gusto kong mabuhi og dugay. Ay! Tap-tap yung tibuok niyang lawas, Nelson. Idana, ayaw pagdaghang drama. Iuli dayon ang agate kung gusto ka pang magmalinaw ng palibot. Sige na, iuli dayon! Tuwa na sila si Papa. Kuyog sila si Badong og ang iyang mga bodyguard. Mayroon. Bahala na ito sila, honey. Ang importante nga safe rata din eh. Pero Ronnie, uunsaon na lang kung mahibaw ni iyo tuling nga ni ana to ang agate. Unsaon na lang. Oh. Sayang na kunauna na. Imposible na nga mahibaw si Tiyo Tuling. Tiyo namang tiyo kunong tiyo. Iyo ba si Iyo Tuling? Imposible na kayo na. Nga wailaing masayon nga niya na to ang agate. Ha? Butong kita rin nahibawan ng tanan. Pero ayaw bayag kalimot ha? Nga gamhanan kaayo si iyo tuling. Ay lagi. Wa mo silaing pahimungtan kundi si Idanar magyod. Ug di taang ang mabalaka bahin na. Pastila na. Kung nahibaw pa lang unta ko kung unsaon paggamit ang agate, dili na unta tabation o kabalaka. Ang nakaparat manggod, wa gitay idea kung unsay atong buhaton ining butanga. Ay sayo na lagi na. Kung makita lang nako si Tia Tilde, kung asa na siya karon, asigurado yung kung daghan to siya nahibawan, mahitungod rin butanga kung unsao ni nato paggamit. Unyag dili na to nimo makitaan. Unyag unsa ni nahitabo ato niya. Ay lang sa gupasultiya na. Di lang ta magpakawas paglaom. Maayo gid ang managana ta permi, Ronnie. Kaya lisod na kayo ng daghan na kayong adlaw nga nausik na to. Naidaghang pagi, madiskubrihan na lagi ni nato ang tanan. Basta ha, pangitai gid nagpaagi. Timan kung wa tay mahimo ini, tabla ra nga palpak ang tanan natong mga plano. Relax lang. Salig lang gud ako, kay matuman na lagi ning tanan. Paminaw mong tanan! Sa dili pa ta mo padayon dito sa bungtod. Kinahanglan nga magbuwag-buwag ta. Ang uban ngadto sa tuo. Og ang uban adto sa wa. Og kamo, uban mo nako. Matuman, sir! Bigas ka mo! Ato mo nito! Ito mo! Og kamo mga leader. Kinahanglan nga alerto mo kanunay sa inyong mga radyo. Karon madungog ninyo ang akong signal kung kanus ata mo asdang sa kampo ni Tuling. Kaysa ako nang gingon, delikado nga magkabantay siya
Ilabi na kun naata sa iyang teritoryo. Kala mo na importante. Ang tira. Mao. O kanunay ha, andama ang inyong mga armas o ginagiban. Og niya ba? Duga nga kasayuran ng tanan. Kung mahimo, buhaton to kutob itong mahimo. Nga way kasikas nga mahitabo sa atong mga lakaw. Kay, sensitibo ka na tuling nga. Makabantay itong mga tunob. Kinahanglan nga mag-amping ta kanunay og mukonsentrita sa atong mga lakaw. Timal ina ninyo, nasabtan ba ninyo ang among mga pahimangno? Bueno, sige. Musod na ta sa kahuyan og magbuwag-buwag na ta. Apas jud kanila. Malagay. Kinahanglan nga mapas di kumak. Di may mo nga wako'y buhaton. Kinahanglan nga makatabang ko ni Dana. Pero Puldo, bago ka lang naulian sa imong sakit. Okay na kumakwa na ko ikipamatay lawas. Kanilang hubag skutel. Ay, mas maayo siguro mo uban na lang sa kundi mo, Puldo. Ha? Uy, ayaw. Dahil lang magdilin lang ka. Ayaw na pag-uban ako. Pero delikado kung mag-inusara kang muapas nila dito. Mas maayo nang doon na kay Kuyog Puldo. Kaya ako, andam naman sa kumamatay ba? Ayaw na lang yung Mac, bita sa doy. Paabota lang ko din ni God. Akong isa nga mobalik lang ko din ni uban sila si Dana. Puldo, unsaon na lang kung doon ay daotang mahitabo ninyo. Kung dili ninyo mabuntog si Tuling, magunsa naman lang unya intawad ko ini, Puldo. Asa naman lang unya ko paingon ini. Ay, pasayanin mo lagi. Ayaw lagi pagsultihan na. Kinahanglan lig-on ka sa tanang panahon. Imak sa doy. Lig-on na din, Mac. Andam ka nga mudawat sa tanang kamatuuran sa kinabuhi. Ay, kita kay liga kong gikuptan. Wa ko mahadlok ni anak Tuling. Nganong di magkabutugan ko na ini mo tago ang agate. Idana. Wa na ko tagui ang agate. Ay, abig ni mo idana. Kundi yung kabutugan karon. Nahibaw na ka sa mahitabo ni mo. Lapaon ti ka. O kanang imong unod. Akong kanon. Nakasabot ka. Bisag unsa pa'y imong buhaton, wa ko mahadlok nimo. Bisag jutay Tuling. Ay, pero wasab ko mahadlok nga patyon ti kakaron. Nelson. Agaon. Kopte ang kutsilyo. Unsa may akong buhaton, agaon. Ay, ikaw ang akong sugon. Aron patyo ni mo siya. Ha? Ako, agaon? Nakadugo ka sa akong gisulti. Patyo ni mo siya. Imo siyang lapaon. Agaon. Matuman. Very good. Ay! Oy, hala. Ngay nagpadong din eh. Doon na'y mga mapangahason nga gustong muluwas ni mo. Ako pa nimo, Idana. Aron wa na'y daghang maangin pa ng mga inosente. Itug-an lang nimo. Tug-ani mi kung asa nimo tagui ang agate. Ay! Bisag pila ka buok ang mutabang ni mo, Idana. Dili yapon sila makaluwas ni mo. Bugtong ikaw rang makaluwas sa imong kaugalingon. Busa kong ako pa ni mo. Iuli na yun din ako ang agate. Kay kundili, kabungtanan mamatay. Busa magpili ka. Kung gusto ni mong maluwas ang imong kaugalingon o ang mga tao ng mga mapangahason. Okay. Doon lang ta, sir. Iniglaban na ito na ng sa pasunahan. Oh. Sunod na. Oh. Mao na ang dapit nga
makita na to ang nimutangan karon nga gipuy-an ni Tuling. Mao ba? Nahala mga kauban, pagbantay mo ha. Kay doon na lang ta. Ay mo kalimot ha. Kinahanglan nga andam tas kanunay. Kay delikado ang atong kontra. Anda magkanunay inyong mga armas. Dili mahimo nga masipya tayo ni. Ang maayo, sir, mulahos kong una dito. Nya muhatag og signal ha kung musunod mo na ko. Sige ba doon? Ha? Magpaabot mi sa imong signal. O sige, pabutan ko ninyo. Muraman og kalit kong gipangulbaan. Noon sa namsad ka? Wa ko makasabot sa akong gibati, Ronnie. Ambot, dili na ko matuyo nga mura ko gipangulbaan. Sige mo kagunahon naglayan, God. Sa ako nang gingon mo, relax lang. Pagunahon na niyo Tuling. Wa na bitaw ko yun na una, Ronnie. Pero kalit man lang di kusog ang akong kulba. Inom na nagtubig para muwa na. Murag, nibalik na sa tungdo na kayo madungog at tingog, Ronnie. Hunahuna na lagi nani mo. Ayaw na tuguti sa imong kaugalingon nga maunay mo labaw sa imong hunahuna aron di ka bation o kabalaka. Ay! Buhatan na Nelson nga kung gitsugo ni mo. Panahon na. Aron ni mong patyon ka ng babayan na. Nelson, paminawa ko. Piyo nga ang imong mga mata. Og ayaw siya paminawa. Ang akong tingog mo'y sunda. Ilong, di ko maminaw ni mo. Ang akong sundon o paminahon. Ang ako ang agawon. Ay! Buhatan na Nelson. Pati na siya gamit niya ng kutsilyo ngay mong gikuptan. Nelson, utang buot. Ang akong tingog mo'y sunda. Ayaw siya paminawa. Ako ni Nelson. Ako si Idana. Dili. Kinang mamatay ka. Nelson, Nelson, utang buot. Ayaw. Ayaw intaw nagwata. Mamatay ka! Ayaw! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!